citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, negosyante og isda sa Kabakan, Cotabato, gipusil patay sa armadong nakamotorsiklo. Pagbayad og real property tax sa Mati City via internet na. Sa detalye sa atong mga balita, gipusil patay sa wala pa mailhing armado ang usa ka negosyante og isda sa lungsod sa Kabakan, Cotabato Province kagahapon sa hapon. Gipusil patay ang biktima duol sa usa ka ospital nga kauban pa ang asawa ug anak ni adtong tungura. Ani ang report ni Marvin Revilla. Patay ang fish vendor human gipusil sa wala mailhing armado sa National Highway sa lungsod sa Kabakan, Cotabato. Bandang alas 3:50 sa hapon kagahapon, dool sa Albotra Hospital. Gila sa mga pulis ang biktima nga si Montaser Mukasim Akal, 30 anyos, residente sa barangay Gatusan, Kabakan. Subay sa report, pauli naunta ang biktima uban sa iyang asawa ug anak, sakay sa motorsiklo sa diyang gisundan sila sa wala mailhing riding in tandem o gipusil sa ulo ug namatay diha ang biktima. Daling nanibat ang mga armado. Na-recover sa crime scene ang mga basiyo sa bala sa kalibre .45 nga pistola nga gigamit sa pagpamusil sa riding in tandem. Swerting minor injury ra ang naangkon sa asawa ug anak sa biktima nga resulta sa pagkatumba sa gisakyan nga motorsiklo. Padayon pa ang hot pursuit operation sa Kabakan PNP o ginasuta ang motibo sa pagpamusil. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe! Miusbaw og kapin 20 pesos ang matag kilo sa asukar sa Davao City nga gibasol tungod sa kanihit sa supply niini. Pero dihang giaksyonan sa Malacañang ang problema, nadiskubrihan niini nga naay hoarding nga nahitabo nga gihimo sa mga dagkong negosyante sa Pilipinas. Minilyon nga kantidad sa asukar ang nabuking sa Bureau of Customs nga gitaguan lang sa bodega sa Luzon. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Subay sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., gimanduan ni Executive Secretary Attorney Vic Rodriguez nga magpahigayon og inspeksyon ang Bureau of Customs sa usa ka bodega nga dunay gituhang smuggled nga mga asukar. Kini subay sa impormasyon nga nadawat sa Malacañang. Wow, grabe ang daming asukal. Nga adunay mga bodega nga giingong naghording og mga lokal ug imported nga sukar sa Pampanga ug Bulacan. Ug dinhi nadiskubrihan sa inspeksyon ang sakos-sakong mga asukar nga gikan sa nasod Thailand. Nasay sinakong harina ug cornstarch nga gikan sa nasod China. Makita sa video nga naka-file ang sinakong asukar nga naasulod sa bodega. Magpahigayon og inventory ang BOC kung ang gipangtago nga mga asukar pangpahimulos sa mga ubang negosyante sanglit na krisis sa supply sa asukar sa Pilipinas. Buot sa presidente nga maaksyonan dayon ang susamang problema una pa kini mo grabe ug makadugang lang sa krisis sa ekonomiya. Samtang naharang sab sa mga operatiba sa Bureau of Customs sa Subic sa probinsya sa Zambales ang usa ka cargo vessel gikan sa nasod Thailand nga dunay karga nga 7,000 metric tons nga refined sugar. Ang operasyon sa BOC subay sa mas ipakusgan nga kampanya sa gobyerno aron mapakgang ang illegal nga pagpasulod og mga produktong pang-agrikultura sama sa asukar dinhi sa nasud. Kahinumduman nga dunay mitumaw nga espekulasyon nga dunay pagnihit sa supply sa asukar, hinungdan nga miusbaw ang presyo niini. Usasab kini sa mga rason nganong dunay paghinay sa produksyon sa bottling sa mga soft drinks companies nga nasinati dili lang sa dakong bahin sa Mindanao apan lakip na sa Central Visayas. Ang premium refined sugar usa sa nagunang sagol sa soft drinks. Gani, gikumpirma kini sa mga soft drinks companies pinaagi sa usa ka joint statement nga gipagula niadtong Agosto 16. Sa Bangkiruhan Public Market, Davao City, gikumpirma sa mga gagmayng negosyante nga dunag gyoy pag-usbaw sa presyo sa mga asukar.
Ang white sugar anaa sa 5,100 to 5,200 pesos ang matag sako o 110 pesos matag kilo nga kanhi mapalit lang sa tag 85 ang kilo. Samtang ang brown sugar anaa sa 3,250 pesos matag sako o 70 pesos na ang matag kilo nga kanhi tag 45 pesos ngadto sa 48 pesos ang kilo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Gilusad na sa lokal nga gobyerno sa Mati City, Davao Oriental ang electronic payment and collection system aron dili na mahasol ang mga taxpayers nga maglinya sa Treasurer's Office. Ang EPCS mabayran sa mga over-the-counter sa mall, money remittance center o e-wallet sama sa GCash. Ani ang report. Gipasigarbo na sa Mati City ang bagong sistema sa pagbayad og tax. Kay dili na mahasol ang mga taxpayers nga maglinya sa Treasurer's Office. Kini ang Electronic Payment and Collection System kon EPCS nga magsilbing sinugdanan sa pangandoy nga mamahimong smart city ang Mati nga gilusad kagahapon Agosto 18, 2022. Pinaagi sa EPCS, makunhuran ang oras sa transaksyon o collection sa gobyerno. It will make payment easy for all, collection for our treasury, improve on our collections. Well, we started all of these in 2019 with the idea, because marching orders for all was to make Mati a smart city. And the way forward is to digitalize electronic payments. And so we were invited and we had a collaboration with the regional director that Mati is willing to. We have initiated it, but COVID happened. Ang EPCS, pagsunod sa mando sa Republic Act 11127 kon the National Payment System Act nga naghatag og komprehensibo sa payment system. Usasab kini ka cloud-based application kung asa ang taxpayers maka-access bisan asa kung naay internet connection. Atol sa launching, mitambong ang lain-laing ahensya sa gobyerno o mga representante sa mga LGUs sa Davao Region. Swerte kayo kasi kami po ang nag-experience ng birth pains. Kumbaga ang Mati ang nanganak, kami ang nagkasakit sa panganak. So you can now just follow and adapt what we have started. It will make life easy for all of us, especially for the treasury work. You know that the Philippines right now has a problem, like the whole world, problema because the economy is down. And you know that the lifeblood of the government is its taxes. So you're always welcome here to do benchmarking, where our offices are open. Our offices are open and follow the path that we have carved. It will be a lot easier for all of you. Ang EPCS sa Mati City abli na para sa real property taxpayers. Pwedeng mobayad over the counter sa mga mall, money remittance center o e-wallet sama sa GCash. Kini ang gipasigarbo sa lokal nga gobyerno sa Mati City nga pwedeng basihan sa mga lokal nga gobyerno sa Davao Region o ubang lugar sa silingang rehiyon nga hassle-free na. Gideklara na nga insurgency-free ang probinsya sa Davao Occidental atol sa unveiling sa Legislative Building Ceremony sa Provincial Capitol sa Munisipalidad sa Malita kagahapong adlaw Agosto 18, 2022. Gihimo ang deklarasyon dihang nahingpit na ang pagkabalda sa Guerrilla Front Tala sa Communist Terrorist Group nga nag-inusarang front nga naglihok sa probinsya. Sa record sa 10th ID, ang Guerrilla Front Tala adunay 43 ka mga miyembro niadtong tuig 2016. Naghupot kini og 89 ka mga armas diin 5 ka mga barangay ang apektado. Pasalamatan ni 10th ID Commander Major General Nolasco Mempin ang 102nd Brigade ug 73rd IB sa malampusong pagdepensa sa mga sibilyan, pag-abog ug pagkumbinsi sa mga rebelde aron mo surrender. Sa mensahe ni DND OIC Jose Faustino Jr. nga gibasa ni Lieutenant General Greg Almerol, gidaig niini ang mga sundalo ug mga pulis sa gihimong paningkamot aron mawagtang ang komunistang kalihukan sa probinsya ug nagtuo kini nga musunod dayon ang kalambuan sa lugar nga maghatag og pagsalig sa mga mamumuhunan. Mitambong sab sa seremonya si Senador Ronald De La Rosa, Davao Occidental Governor Franklin Bautista, Vice Governor Lorna Bautista Bandigan ug mga mayor sa probinsya.
At tangi! LGU Davao del Norte nagpalit og mga bag-ong sakyanan balor 86 milyones pesos. Og Civic, Military and Thematic Parade sa ika-75th founding anniversaries Kidapawan City. Nagmalampuson, luyo sa ulan. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Do you want to be beautiful inside out? Visit RNC Lounge Aesthetics and Wellness, located at Door 3, Molavi Building in Emilio Jacinto Street, Davao City, your total beauty and wellness center. Enroll now at Lyceum Philippines University Davao Campus. Courses offered: College of Health and Sciences, BS Medical Technology, BS Pharmacy, College of Business and Accountancy, BS Accountancy, BS Administration, BS Management Accounting, BS Customs Administration, Bachelor of Arts and Sciences, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Forensic Science, College of International Tourism and Hospitality Management, BS Hospitality Management, BS Tourism Management. They also offer junior college and the following courses: Now, LPU Davao offers Air Academy Drone Flight Training Program. Choose to take the lead. Choose LPU Davao. Enroll now. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Nahatod na sa dealer sa sakyanan ngadto sa provincial government sa Davao del Norte ang bag-ong unit hulip sa mga karaan ug daot nga mga sakyanan. Sumala sa gobyerno sa Davao del Norte. Lugi na sila sa mentinaan sa mga karaang sakyanan nga tag 15 katuig na nga nagserbisyo. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nakapalit na og bag-ong mga sakyanan ang lokal nga gobyerno sa Davao del Norte hulip sa mga daot ug karaan nga mga service vehicles nga magamit sa paghatod og serbisyo ngadto sa katawhan. Sumala ni Davao del Norte, Governor Edwin Hubahib, sa kinatibukan adunay 48 ka mga bagong service vehicle ang probinsya nga gigahinan og kapin 80 milyones pesos. Adunay pick-up, adunay Travis para po sa programa sa agriculture o sa health. So total is 48. Apil na diha ang service sa Sangguniang Panlalawigan. O nagkantidad kini in total of 86 million pesos.
Dugang ni Hubahib, dako na kayo ang nagasto sa probinsya alang sa maintenance sa tanang mga sakyanan mao nga nakadesisyon sila nga mopalit og brand new. Nakita ni Hubahib ang kahasol ug kalangay sa serbisyo inig madautan hilabi na sa hilit nga dapit nga dili makaabot sa destinasyon. Sagad sa mga karaang unit, nagserbisyo na og 15 ka tuig. Nagloan og 86 million pesos ang LGU sa Davao del Norte aron makapalit og sakyanan nga makumpleto sunod bulan. Sa karon, 8 pa ka 4x4 pickup ug 7 ka utility van ang nahatod sa Kapitolyo niadtong Agosto 15. Gibutyag sab sa gobernador nga iyang ipagamit sa ubang mga ahensya ang biniyaan nga mga sakyanan sama sa DSWD, DOLE ug PNP aron duna sila'y magamit sa ilang pagpanerbisyo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Gipatuman na sa Philippine Statistics Authority kon PSA ang community-based monitoring system para sa saktong impormasyon nga magsilbing basihan sa pagtubag sa problema sa matag Pilipino. Kinisab ang paagi aron adunay giya ang gobyerno sa paghimo og aksyon aron mulambo ang ekonomiya sa usa ka lugar. Sa lungsod sa Akbar sa Basilan, gihimo ang kick-off sa CBMS alang sa tuig 2022. Ani ang report ni Grace Alcunaba. Nakigtambayayong sa Philippine Statistics Authority o PSA o DILG ang local government unit sa Akbar Municipality nga kinasingkasing nga nagsuporta sa pagpatuman sa Community-Based Monitoring System o CBMS 2022 nationwide rollout. Matud pa ni Akbar Municipality Mayor Ali Isali nga maukuno kini ang magsilbi nga ekonomikanhon ug sosyal nga himan ngadto sa pagporma ug pagpatuman sa mga programa sa pagwagtang sa kapobrehon nga paniguradong makahatag og kalambuan ug kasulbaran sa kakulangan sa panginahanglanon sa matag sektor sa komunidad. Karong adlaw usa ka grupo sa CBMS personnel ang gihatagan og mainitong pag-abi-abi sa LGU sa Akbar ubos sa lagsik nga liderato ni Municipal Mayor sa Akbar nga si Honorable Ali Isali atol sa ilang roadshow o motorcade para sa kick-off sa community-based monitoring system niining tuig sa 2022 nga adunay tema nga swak sa datos para sa komunidad na mas maayos. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Lamitan City, Province of Basilan. Stay safe. Gipagana na sa gobyerno sa Cagayan de Oro City ang gipang-install nga street lights sa Coastal Road. Hayag na ang lugar human gipasiga ang mga suga sa barangay Lapasan, Gusa, area sa Cagayan. Nahingpit kini sa panahon ni CDO City Mayor Orlando Clarex Uy pinaagi sa tabang sa City Engineering Department o Department of Public Works and Highways District 2. Tinguha ni ini ang seguridad sa mga motorista nga magsubay sa Coastal Highway. Makatabang sabang street lights aron mapakang ang kriminalidad sa lugar. Wala makapugong ang ulan sa pagsaulog sa ika-75th founding anniversary sa Kidapawan City ug nagmalampuson ang gipahigayon nga civic, military and thematic parade nga gitambungan sa lain-laing ahensya sa gobyerno, pulis ug mga sundalo. Ani ang report ni Marvin Revilla. Bisan og giulan, malampusong gihimo ang Civic, Military and Thematic Parade isip pagsaulog sa ika-75 founding anniversary sa Kidapawan City, Cotabato. Niabot ang parada sa City Hall diin gihimo ang street dancing competition. Naguna sa parada si Mayor Jose Paulo Evangelista ug Vice Mayor Melvin Lamata Jr. ug ang mga konsehal ug mga empleyado sa gobyerno. Lakip sa misalmot sa parada ang mga lain-laing ahensya, sundalo ug kapulisan. Nahimong sadya ang selebrasyon sa anibersaryo sa Kidapawan. Hilabi na ang Timpupo Festival tungod sa suporta nga gipakita sa katawhan ug lain-laing sektor. Kini ang unang higayon nga nasa ulog ug face-to-face ang Civic, Military and Thematic Parade atol sa founding anniversary sa syudad sa Kidapawan. Human sa 2 ka tuig nga natanggong tungod sa pandemya. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe!
kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. O sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan o sabihin ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!